Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Patay ang usa ka 8 anyos nga batang lalaki human na trap sa usa ka 5 ka nasunog nga balay sa Talitay, Maguindanao del Norte. Aniya ang detalye. Gilamoy sa dakong kalayo kining pipila ka kabalayan sa barangay poblasyon Talitay, Maguindanao del Norte pasado alas 11 Miyerkules sa gabi. Nag-ihay na sa pagsalba sa ilang mga butang ang mga apektadong residente. Nadeklara kining fire out human ang halos usa ka oras. Sa tala sa BFP dato udin sinsuwat nga mao'y miresponde sa sunog, anaa sa 5 ka magbanay ang apektado gikan sa 5 ka balay nga nasunog. Gibana-bana ang moabot sa kapin 900,000 pesos ang danyo sa sunog. Apan, atol sa sunog, patay ang usa ka 8 anyos nga batang lalaki human na trap sa usa ka balay nga nasunog. Wala kuno kini nakamata. Nabiyaan sab kuno kini sa inahan human kini daling migawas sa maong balay diyang nasunog. Mayroon nga pong bata, 8-year-old po. Kasi po natutulog daw ata siya, hindi niya namalayan. And then yung nanay nagpanik. So tumakbo na lang yung nanay palabas. Pagbalik niya, bigla ang laki na niya ng sunog po. Hindi niya na nabalikan yung kanyang anak. Ginasuta pa sa BFP ang tinubdan sa sunog. Gitagad na sa otoridad ang mga apektado sa sunog, lakip na ang kabanay sa namatayang bata. Ginasulayan pa kini nga makuhaan og pahayag. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1. Mindanao.